Isug na bata. Isa isog dira. Ikaw, isog ka? Barog. Barog di yun, dugayay. Aw, abi nung isog mo. Huwag yun isog diri. Dong, ang man, ako isog. Aw, isog na diri ka, day. Wala ra. Nagsurbi-surbi ra ko kung isa isog. Shout out Diay ni Konsehal Intoy Lotche sa among pamburger karon. Daghan kayong salamat. Gikan sa P3L Biners. Keep safe. That's it. Amping mo tanan, pagmas lang mo. Pagmasa na yung tanan.